huli ng fish trap guys, oh. Fish trap. Yan pa. Yan guys, oh. Daming uli ng fish trap. Yan guys, oh. Ito nga mo, laki oh. Kita na yan. Yan guys, oh. Daming huli guys. Uli labahita. May ulam na. Basta na kaya ito na. Ayun. Ay danay pagong yata. Ha? Balo, ikiko yata eh. Ayo. Ay dana kayo. 100 pesos yun. Wala ko'y kiko. Wala ko'y kiko. Bayat na ba mo? Ya. Ah. Ay dana. Kaya datang ini gagala no nomor empating. Ha? Kaya datang yang gagala no nomor empating. Guys, oh. Babalik sa dagat.
Oo, pating. Ayan, pating. Babalik ka sa dagat. Na. Kaya tayo yan gagala no naman. O ito. Langoy numig. Yun. Ayo. Iba natin niya kwa. Charo, ato lo. Tanigi yata eh. Ayan, ito na yun. Ito na yun. Yan guys, ito na guys. Ang lakas ah. Guys, tira. Yan. Guys, tira. Sisirin mo na, Meg. Ha? Oh.
Di nga, kawawa yung isda nun. Di siya makapalag. Yung forma kasi may umahatak. Ha? Kasi dali ko nagpaparamdam. Matalaki. Maitim yung tubig eh. Side na. Yun, Neg! Ha? Hindi ah. Yun. Wala, dinaanan lang. Ayun lang yan. Dinaanan lang. Yun. Yun. Kita. Ayan guys, na.
Tuna. Tuna, tuna. Tuna nalingan. Yan. Guys, tira! Guys, tira! Aling sa'yo, Meg. Nagtatalunan na eh. Mangalat na ka na naman daya. So guys, oh. Pag maliit ang tawag, takong. Ha? Diyan ka, para di. Nagagis ka na ba? Sabi sa'yo, Meg, nagtatalunan eh.